matagtak na ugutlo ganunay ikaw nga gihandog. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahom. Dili na halos magatulog kay anaay ikaw sa mga damgo. Apan ang gibalos kapagiyasan gigitalikdan mo ako. Ipagkaingon ko ba nga ang panahon day may kausapan? Abi ko ba ug ang adlaw day musalop ug unya musubang? Ingon man day ini ang gugma daling makalimot. Mga saad ug panumpa gihabulan sa imong kamao. Gusto na akong mahanaw ning nagbangutan nga kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nga nag-umido ning galamhan. Ug dito unya si mabaw sa madungahon kong lugganan. Ito ang pagmahal ning nahitumpawak sa kaalautan. Katamisan lumo niya itong panahon sa atong panag-uban. Puno sa kalipay, himaya, hudyaka ang atong gisaluhan. Apan nawagtang ang tanan, kay nabalhin man ang imong gugma. Ngano ba? Nga ako may nabiktima sa imong pagtumbina. Giairan ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kaya ang basuni sa pagbunhi nagngulngul ning dughan. Mga binhi sa pagbati nga nalaho sa mga kasakit. Hinungda nagbalangusan kini aping nagbingit. Mga luha hunong na sa pag-agas ning akong mga mata. Wanay umuy kining malatian nga nagsapnay sa imo sa luba. Pasagdi akong magsapupo ni nagusbat ng mga saad. Kay giulipon sa kagudan kining alaw at way palad. Bayran mong mahal ang mga luha sa yuta ng itagap. Na kining apyugon nga pagbati nga imong gipahilap. Maningkamot pagbarukikan sa iyang pagkapukan. Aron ito aw ikaw, manapason sa gipanumpaan. May adlaw da nga magbayad kaning pagpaantos mo kanako. O kiniunyang pagbangutan sa akong mga pagbagho. Muukob sa imong dughan hangtod nga ang pagpasol dili mapala. Kung muabot na ang takna, nga ang palad na'y magsudiya. Baktas ko ang singot nga dalan sa imong pagpaantos. Nga gihulga sa laang sa madulom nga kabuntagon. Kapinta sa kapakyas sa kaayo ang imong gibalos. Ibinlan mo samad kining kasing-kasing na bagulan. Dili ko tuyo nga tibawon ang balaong sa kagahapon. Nga nalingkas sa kuya mo'y sa imong pagkamabalhinon. Kaya nagtuo nga nabalik sa imong pagkamaluibon. Mihagsa sa tukaran sa napasagdan kong kaugmaon. Nungtan ko na lang ang nagbisugdag kong sa mga pagmahay. Kay wala na'y paglaon man ka na ako, mibiya ang kalipay. Ugnya na unyang mga bukton nga ikaw karong nagpauraray. Mag-abot mo unta ang langit nga kanhi atong ipangindahay. Isipon ko magkaha nga wala na'y bili kining pagpati. Gabisan pag may adlaw pa nga musiglak ning kinabuhi. Kayo man ikaw ka na ako, mibiya sa dagli. Mitikyup ang kangitnit, nahanaw ang akong langit. Ayaw palandunga nga nalaos na ang bulak sa atong tanaman. Hinumdumi ka tong katamis sa saad nga atong gipanumpaan. Uglingia ang katahom sa kagahapon, nga imong gitalik na. Basin mo pang mahandom ug mubalik ka sa akong giliran. Kay ti unay man ako nga naghandom kanimo. Busa nagpaabot ako aron tumanon ang atong mga damgo. Ug kadtong talikala nga nalugtab sa suwab sa kinayahan. Bugkos unta pagpalit uban sa gugmang wahi katapusan na. Hangtod karon na kay numdum paghihapon ko sa atong kagahapon.
samtang ikaw nalibang sa daptin sa baybayon. Apan kinigipapa sa gagmay ng mga balod, ang atong purol og sapatos na nga basa, ugunya na nga tawat tagkusog. Unya imong kamot akong gihawiran, samtang sa putli kong gugma, ikaw akong gihalaran. Apan karon usa na lang kato kagahapon, bibiya ka kanako, ugi pili nimo kanang bakang ug tigulang hapon. Napakyas in town ang pangandoy kong kaminyoon, wala na'y pulos ang akong kinabuhi. Busa mas maayo pa siguro, nga putlo na lang nako ning pisot kong pagbati. Apan sa kasing-kasing, ko ikaw nagpabilin. Sa kamingaw kanimo nag-antos, kung asa ka man karon manghinaot ko nga imo akong mapasaylo. Ang gugma ko nga imong gisamaran, o ganis sa asin nga imong gitusno sama sa kamangga. Pagkaaslom kayo ning kinabuhiya, ang akong dughan karon, padayon sa paghilak. Kaya mga panumpa taniadto sa daplin sa baybayon, imong gibuak. Bisan karon nahiunduman ko pag-ihapon, katong nalibang ka sa daplin sa baybayon, na nagutong-utong ka, grabe imong pangugat. Ano'y mayong buntag mo yung pagpaminaw? Kanyang yung DJ ng buhay mo. Paano sa mga naminaw karon og kutob sa nabot sa itong sibyaan? Kini na usabing yung ubos nga alagad? Ang DJ ng buhay mo, hindi gwapo, dili macho, pero uso. Maglakaw magtaka ang murag patong napusan, pero tutuki lang. Murag unggoy sa lasang. Pero ayaw ka, subukan mo nga sumama, masanay ka rin yan, ha? Anyway, good morning sa lahat ng mga Tagalog dyan. Alam ko hindi nyo naintindihan. Well, enjoy lang, ha? Enjoy ang buhay.